Pinadayag 20. Unya nakita ko ang usa ka anghel nga may kunsad gikan sa langit. Nagdala siya dakong kadena ug yawi alang sa bungaw nga dili matungkad. Gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin nga mao ang yawa o Satanas. Ug gigapos kini sulod sa 1,000 ka tuig. Gitambog sa anghel ang yawa ngadto sa bungaw. Unya iya kining gisirhan ug gitangkahan aron ang yawa dili na maka panlimbong sa mga kanasuran hangtod sa mga tapos ang 1,000 ka tuig. Tapos niya na buhian siya sulod sa mubong panahon. Unya nakita ko ang mga trono ug ang mga naglingkod kini nga gihatagan og gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalag ngadtong gipang mugutan tungod sa pangsangyaw nila sa kamatuoran nga gipadayag ni Jesus ug tungod sa pulong sa Dios. Wala sila mosimba sa mananap o sa iyang larawan. Wala sila na magpatik-patik sa ilang agtang o kamot. Sa timaan sa mananap, nabanhaw sila ug naghari uban ni Kristo sunod sa 1,000 ka tuig. Wala mabanhaw ang ubang mga patay hangtod nga miagi ang 1,000 ka tuig. Mao kini ang unang pagbanhaw. Bulahan kayo ang nahiapil sa unang pagbanhaw. Wala na gahom kanila ang ikaduhang kamatayon. Mahimo sila nga pari sa Dios ug ni Kristo ug maghari sila uban kaniya sulod sa 1,000 ka tuig. Tapos sa 1,000 ka tuig, buhian si Satanas gikan sa bilangguan. Unya suruyon niya ang kanasuran nga mao ang log ug magog aron paglimbong kanila. Tigumon niya sila alang sa usa ka gubat ug ang ilang gidaghanon sama sa kabalas sa baybayon. Gikatap sila sa tibuok kalibutan ug gilibutan nila ang kampo sa katawan sa Dios ug ang syudad na iyang gimahal apan may kalayo nga gikan sa langit nga milaglag kanila. Ang yawa nga naglimbong kanila gitambog usab ngadto sa linaw na kalayo ug asupre din gitambog ang mananap ug ang bakakong propeta. Didto sakiton sila adlaw ug gabi hangtod sa kangturan. Unya nakita ko ang dako ug puti nga trono ug ang naglingkod nini. Gipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono. Ug wala na kini makita pag-usab ug nakita ko ang mga patay inala ug dili nila nga nagbarog atubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro ug may lain pagayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala silang binuhatan nga naghisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades itugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihukman sila tanan sumala silang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga wala ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw nga kalayo.